Oh, kan. Nuroy ta pre kay ako na ilado nga sikat nga manandilis baksan pre. Apa? Kamu nung wa koy bakante ko no. Yan lang nangis ko usawa koy. Pero layo ang lakawan ko sa. Kay wa mo. Kato sa dahan. Ngita ta tong ingon lang nga sikat ina na no. Oo mo lagi. Kadang rin mga table ba yung mga pangubang ko sa. Eh, wati ko na. Ang chicks na. To. Dito to. Chicks na. Ani pre, mo na pre. Mo kini. Tawayan ang on. Ayan, buwa nga pintal. Ako ni. Ha? Jawan para mo din mo lang sikat nga. Nanandilis baksan pre. Lan do tanah pengulubi ko. Wal bunga pre. Lubi dina, ibna lubi ko. Sebenarnya lagi hal to had. Oh, lubi ko na. Bunga na. Tuong lubi kay na mo. Oh, sige mo nga na sige. Oh, nga sige ko. Kita pre. Lubi. Kung ko saja kay pero entertain sa mga chicks nga. Dilo. Ya ka. Na. Ay, hindi na diri mga chicks naman. Wagi ninyo. Single. Basta yang lula single sa. Tunod na lang. Ya, dito to ba? Lula niya? Umot na gari gutusan. Di na eh, may biro. Kasi ko nang panagsipri. Ha? Sa mga punuran mo. Oh, man. Okay pala. Ay, Kwan? Palagsik sa tuhod ba? Ay nga na ni? Kini, maulos yan? Sa ato, sir. Palit ako ka ng para palagsik ba? Kumawa niyo? Kini. Ilan eh, sana eh? 55. 55? 55, ano? Ato ko rin? 55 mo dahil? Dihap sa tagay, sure pa niya, pabot na kayo dito, pasensya niyo ka ng kwarta kubre ba? Basta niyo ka may kwarta, bisot ka dihap. Kasi sobra na. Okay na? Okay. Lagsik na, pre. Mo na imong ingon nga. Talasig sa kanang tuhod pre. Lagis tuhod ba, ha? Puwang ni, puwang ni, murag sulina ni. Sige na mo, dyan yung gulo. Amo na dai. Hindi na ko tao. Sige. Di paso di ay. Pag kanang baso pre. Palit na yung may baso sa pagtagay mo ni nga. Na. Yung baso mo. Aw, man. Wala ka lagi tagad baso di ay? Ano yung palit? Makahubog. So, walang ka na ako yung nalakang ng tao, ha? Okay, thank you, ma'am. Dahil wala din mo tagad baso atong customer. Ay, sorry, ma'am. Nakalimutan. Sige, paligo. Tara, sir. Ay, thank you. Kana pre kana. What pa mo? Wa pa re. Murag hanas ka na mo update, pre. Kay ikaw, lahubog mo sa Ano kamo. na ibong sa kana? Di ka sa timo. Pre, Na. di ba, nangka mo nito? Nangka man ni. Lahi lagi bunga. Mo ni ang bunga pre kay kadang bunga ha. Init na kayo pagurisma ba. Mo ba? Karon, mo na padong na minog. Ngilo na. Lahi no, bunga po. Nagbulang kristal, pre. Ay mo na ilang Ayun yun. nangka diri pre kay mura man nag-urin sa bunga. Lingin kayo. Ayun. No. Di nakalamay na may sakak kon. Kuna. Ibrit ito. Wa pa mo ba niya? Ang laki mo rin nabigak. Sus, manisip. Sa kanila sila. Siguro na niyo. Ano eh? Ang babaw, ang babaw. Ano yung planuhon niya? Kaya sa inyong orderon. Dumara ganihan na mo diri. Di pa lagi migminu. Naman May biyatag niyo. Kasi may ginagawa. Oh, natay daghan diring mga food na food snack. Buy one take one ni siya kana. Muna siya gitawag og one overload French combo. Pag 100 ra. Unya. Kasi French fries. Na French fries diri kay 25 ang solo. Unya. Kuan somay na kay beef. Yan napod sila. Sa to, overload? Overload niya. Why underload ya? Wala Kasi kwintar may budget ng wari. Ay, naunsa rin. Mo nang Underload lang. lang mo ha. So, ato na siya. Kung anon, tungaon ang 100.
tungaan lang, Hindi tungaan lang lang. siya i-over, i-upload na lang. Ya, ano na lang siumay lima mo. Uy, yun na. Isa din nagpunto ninyo diri nga nakita di ay sa kuan FDC Mountain Coffee. Di sa kaya may kabalabal niya. Ngita may CR ba kay lain na mo daw si. So, wala man sa siya. Tungkol sa ilang kuan, sa ilang mga baligyaon. Okay, nakasimot man kung ano siumay. Oo niya, unsa ba iyo nga di ay? Kuha na sa, mo sa naon. So, naon si kwinta ra man. Wala ka dugay pa nimo maguna-guna. Sa mga tao nga, dugay pa magkasweldo. Di paabot pa sa misa design sa GCash basi mapunaan ba kay 50 ra man gunya. Ah, sige, sige. Mula ka sa kadiyot, pero ibalik mo na may order ha. Sige, sige. Sige, sige. Sige, aris ako diri. Sige ma'am. Sa pagdiga, uy, ano yung kung sabay suwi diri niya. Okay, wa man kay kadalit na ko. Ano sa pudiha, uy. Kuha ma'am, kanang sa kwintar na kwartar ma'am niya, nagpaabot pa ko sa kundikas ba kay. Sige ba, kuhaan ba? Bagal ako sa nagpaabot sa ko sa Gcash wa pa gising. Ikaw, pangitaig ko ano Basig ba? na kuhaan siguro ang Gcash ani, nag-maintenance ba? Ganahan kung katong kuan ako overload o katong sumay o katong isa pa to. Basta ganahan ko ato tanan order ko ako. O lagi, nag-abot sa akong Gcash. Ang Isa saan ka na lang. nabot yung Gcash? Ay nga, ganun na naman tabutag Di, maipon. akong gikuhaan ma'am, nag-maintenance ako ng Gcash. Kaya nang Maipon naman sa diri. Buntag pa kang ari diri. Hindi problema mo kay. Bisan pag magbuntag pa ta diri. Wala na problema mo Hindi, ating kay nila diya. maikog ta ba, mauhaw ta ba sila o sige order. Ito wala. A few moments later. Nas niya pa ya. Okay, pre. Hubong ka ko, pre. Ako kong bilhin asam. Asa mong botelya na? Huwag Botelya ka rin. rin botelya. Sang. Lade, ako deh. Sige, sige. Dada, pre. Ano, ulit na, pre. Ulit ko pre. Ya, to. Uyo ko. Aw. Lah, ulit. Asam tak agen eh. Eh, Ang dan, pre. Ito ko, pre. Welcome to SDC Mountain Cafe. Dada ini sa lugar sa barangay sa Pangdako, Sitio Baksan. O gusto mo mapabugnaw, naara diri ha. Gusto sa magkuhan, naaga po, ayo usa nang kuan eh. Kuan painit. Painit pa Kung painit. mamainit, Kaya nindot pwede yung ra lugar sa ra kay makapainit. magpapugnaw. Overlooking kayo. Ya, kung magpabugnaw sila, naarang gihapon sila milk tea shake. Available karon. O, niya ilang mga staff kay kanang mga abihon ka niya. Mga gwapa. Gwapa. Ano?